8 sa atong oras. Maayong hapon kaninyong tanan og syempre Huwebes na pagkaroon og welcome sa lang edisyon sa atong Tita B Show. Alin na po ng bayot, half human, half orchid, one po baliting, one po kalachuchi, Tita Bernita. Burag kaulan nun sa gawas. Kumusta mo? Kumusta ang paniud to? Alin na po kita para maminaw na po sa atong mga listeners kung asa mga bugat na ang mga gipambati. Wala kasabot sa ilang mga gipambati karon kay feeling nila gidulaan lang sila sa ilang hinigugma. Hindi ako isang laruan. O bitaw. Kay kung kamalo pa lang day ka, nga dula-dula lang day ni nagsaba tanak ka, kaya naka-sports attire lang tanak ko. Hindi ako isang laruan. Or basin, gipaasa lang mo. Abi ni mo nga okay ng tanan, abi ni mo love na niya, love na po ganiya, pero gipaasa na di ay ka. Pinahilig mo lang ang puso ko. Ang lahat pala'y di totoo. Abi ni mo in love na, abi ni mo kay tungod kay nagdili tanan nag-lips to lips, uyab na. Nagayuban na, nagkahubo-hubo na, pwede pa day uyab. Pinahilig mo lang ang puso ko. Ang lahat pala'y di totoo. Ganito mga ipik ba, nagpailan lang gini sa atong edad ba? So, akamlo na mo sa mong telepono at 0937-3731-674. Hala, tawag na mga palangginging sa atong cellphone, kailangan unli mo. Hello! Mayong hapon! Mayong hapon, Tita Ber. Hi, Dat! Mayong hapon! Buri kaguol ba kasi mong tingog lang gaoy? O, hinay sa gamay ang radyo kay kakadungan akong kogalingon. Hindi ako. Hinay, sa kuan lang, sa cellphone lang paminaw, ha? Okay. Kumusta lang ga? Kinsa man ni Grace, Kuya Ber. Kinsa si Grace. Si Grace, as in Gracia. Yeah. Pila edad ni Gracia? 23 years old. 23. Narbaho na estudyante inutil. Pero trabaho, Kuya Ber. Nagtrabaho. Bakit ang gipapili ta ka? Mga adik na sila. Yan naman giuban nga 23 na lang hatong karong palamunin paghihapon. Salig, Kuya Ber. Unsay problema sa 23 anyos? Ano mong ganda, Kuya Ber? Nakaka-live-in. Dayon, ang ako parents, di ba may dawat kay dili ko no may magawa ko na may plano magpakasal. Dayon, Pila ka tuig na mong, pila na mo ka bulan or tuig nga live-in? 2 years na. 2 years na. So, kabalo imong mga parents nga nag-live-in ka, ana? Oo. Okay. Ano di man to mo magpakasal? Dayon. Wala. Kaya bali, kuha lang sa ni ka ng anli lang sa tani, way minyo ay, ana lugar. Dili. Niya pag mo na mga kanang magkuan na tag-authorization nila. Oo, niya dili man sila mo kuan perma tong authorization na pwede na magpakasal. Kadyo lang, pila man na iba ang mga edad ninyo, ano na pa may authorization? 22 ko, 23 din ako kalibin. O di pwede naman na. Anong na pa may authorization? Kinsa may nagpakuha na ng authorization? Siguro, kuan mo to Kuya Bern, kuan pa mi ato but mao katong mo pa pagsugod na mo pa mi nangayo good. Pero mo pa man. Okay. Kay kung nana mo sa saktong edad, pwede mo magminyo without the parents' consent. Amo na kabalo ba ko ha? Muna akong pagsabot ha? Ang 22 Kuya Bern, pwede na day na. Oh, basta di pa mo minor di edad or kuan. Kasi yung edad, pwede naman na. Kasi yung gusto sa simbahan mo o sa huwes? Simbahan Kuya Bern, masyado. Of course. Ano ba mo'y anak lang ga? Na ano Kuya Bern? Pila ka buk inyong anak? Isa ra. Isa pa. So, sa mong pangutana sa ako. Mura to kung kanang pwede na ba? Kaya mo kung kabalo Kuya Bern. Amo na din na kay ko updated karon no? Pero sa akong pagsabot, kailangan og parents' consent kung minor di edad.
Pero kung nana mo sa saktong edad karon, prani sa inyo ha, dili ganahan or dili ganahan ang inyong mga ginikanan, pwede naman mo proceed sa inyong pagminyo. Anong dili dito ganahan ang kuan? Kinsa nga ginikanan? Ako, Unsa may rason di sila ganahan sa imong kuan, sa imong partner? dili, man, mo gana ilang sigbugot-bugot kay. Ngano ko nung dili, ngano ko nung walay balak nga ana. Di daw magpakasal. Takaro nga gusto na magpakasal. Oo, dili na po sila, dili na po sila yaw-yaw. Gusto na po ilang yaw-yaw, pag yung gusto na mo magpakasal. Mo lagi to, di lagi na maguna-una. Nakatiwas ba kag-eskwela lang ga? Wala, third year Happy pa ka na, ha? Happy pa nga. Wait, ang kalibugan na nako, well, number one, na naman tayo anak. Wala ba sila nausap na nakita nila ilang apo? Kuan man, okay naman ang ilang treatment. Anak lang lagi mo. Ang karon lang, bro, ang imong feeling, bro, di po sila musugot na magpakasal na mo, anak lugar. Sa una, kapag may kakuan ko yung kita burn. Pero karon, ambot lang, waman po naman sila pangutan ang good pero Ala ka, So, muna imong problema karon kung pwede na. Pwede naman, actually. Ready na ba? Pangutan na, ready na ba mo? Imong bana, willing ba yun na magpakasal sa imo, ha? Ako'y gituok sa bana, may gala. Tama na! Diyan lang binay nag-text diri. 25 years old below. Yun! Sensya na di mangiko, di ako. 25 years old below, Kuya Bern, if magpakasal kay need og parents' consent. Okay. Ato na i-search sa Google karon say about ani, ha? Pero thank you for this thanks. 25, talaga? 25 years old and below? Okay. 0937-373-1674. Halo, may hapon. May hapon, Kuya Bern. Kinsa ni? Si Edsel. Edsel, pila edad? 23. Sama ni, ulitawo, minyo, inutil. Ulitawo, kayo. Tapos estudyante na narbaho, inutil. Estudyante, Kuya Bern. 23 anyo, estudyante pa. Okay. Unsay problema nimo? Man, Kuya Bern ba? About sa... Tita, lagi mga babae tita. daw. Si Kuya Bern pa rito, naglakaw-lakaw, tita ang tawag sa kuya na tita. Sorry, tita. Ikaw kasi unto ginaimong bugan ba? Malagot ka ha, ako ginaluguro ng dalikdik si mong hita ron. Tama na! Ingon, bita ko, Tita Bern na. Bitaw. Wala lang ni mo natunggan siguro. Basi mapandol to si Brother Bern, kaya mong gitawag iyang pangalan. Sige, unsay problema galing? About sa isa ka babae, Tita Bern nga, gusto kayo na ako. So, kuan pa ni, so dili pa lugar ni Uyab. Dili pa. So, imo ning kuan na nagustuhan. Oo, Single ni. single. Okay, tapos inaitabo natuan na natuok na pud sa may gala pandamay ni. Okay, balik. Tita, 25 pataas ang dili kinahanglan. So tama. So, kailangan parents ko, pero kung 24 to 18, mother's consent, both parents din kung below 18. So na yung mother. Okay, now I know. Okay. Next caller. You know ko, sigurado na yung mga putol inyong mga battery. Hello, may hapon. May hapon. Hi, langga. Uy, kabata ba, ani? Grade 2 pa ni? Grade 2 ka dyan. Yung lang nga mga grade 6, section 8. Grabe Kasi pangalan ni mo langga? Grace. Si Grace. Teto, naka-text na ka sa una. Yes. Minyo na ko, din anak ko, 2 years old, din akong ex mo si... Ay, tama! Tas imo kung giputol. Tama. Grabe ka. Ako gina nagputol, grabe ka. Dili, akong load na putol, di ato. Palipod. Postpaid man tala ni, pero naputol. Nawawan ko. Giputol. Nawawan ko, ha. Pasaylo ako sa akong mga salaingon man sa mga nakasala ka na ako. So, asa to na pinag-story ato? So, minyo ka, nananakay 2 ka anak,
Tapos, ang ex, sige panawag kay gusto niya nga magbalik mo. Okay. So, asa na kita napit na itong istorya? Muna ganin na. Mo na to? Sige, asa talapit nga part na to? Nag-advise na ba ko? Wala po, mo mangganing nga nagbalik ko sa imo. Wait, kadyo lang. Sige, paki-review lang ha, kabro na mo. Sige, tag-withdrawal. So, medyo, kuha na ta, medyo bungaw na tagamay. Kaning imong 2 years old, anak ni si imong current, di ba? Oo. Tapos karon, ngano galing to nga nagki-contact na pud balik imong ex? Gusto siya magbalik ni. Then, maglisod. Para sa ako, mag-itchapuyan naman ako siya. Uy, di na sige, magdami siya sinamo. Tapos nganong na problema naman ka nga nagsinamo? Kay bali, unsay ang gabuhaton? Unsay unsay feeling ni mga sigig tawag, sigig text? Wala, pero magkuhan mo gud siya nga anak, kanang mana ko da sa inyo kay istorya na ko imong bana, Wala. imong mama, anak ba so murag kahadlok ko ba? Kabalo imong bana ani. Oo, ako siyang lignan. Mo din ko nga nasuko siya di mag-away na noon ni. Kasi mo sang gig na nga I miss you too. Hala, grabe ka. Wala gyud, wala siya nabasahan nga I miss you too. Gimingaw na ko sa imo Wala, ana, oy, wala, oy. Honest. Wala, oy. Kabalo ka, sa tinud anay lang, kung ingana ang gabuhaton o feeling nimo nga mura o ganang gaka-disturb ka na o bukag feeling nimo nga mura gakasamuka na kani, pwede man nimo na ipablatter. May bastos. Pwede man nimo na ipablatter nga nay usa ka tawo nga feeling na ako mura kay, di ba, feeling nimo mura di nagaganamulak ka o kay basin palag sulungon ka. Or what if kasi buhato niya hubog siya, mato sa yung balay naglasong siya. Yang gibunal-bunal iyang brief na way laba. Gawas diha bayhana ka. Di mo, good. Taulaw kayo kay ang brief kay nanimaho na. Tama na. Wala mo good ko inana ba kay sa unas dalaga pa ko nako binana nga naabot jud ni og kanang sa pulis giblatter jud nako siya. Wala oy, ikaw nagyud lang ga. Nganong ingana mang gyud ka? Grabe sure ka mag-perform lang ga no. Kay ang lalaki magbalik-balik mang gyud, may sure ka performance lang ga. Together again. Sayo. Pero sa tinud anay lang no, may kay ka mo perform no. Kay ang lalaki di man gyud maka-move on nimo. Kung ang performance number 10 ang pinakanindot, asa ka nga number? Number 2. Ha? Kamubo ba? Sa lugar na, feeling ni mo lang ga, unsay nasa imo lang ga, anong kaning mga laki di maka-move on sa imo? Siguro kay sa una manguloya pa mi concern ko sa iya, din sweet kaayo. Mo siguro na yung mami. So meaning ni say ang ka-sweetness lugar. Mo jud. Dili po si mong ka-sexy lang ga. Aba hindi na po to. Di lang kayo like for example, tami mong giing, matupunan ni mo nga boyfriend, nagabot na mo sa police. So meaning to say, na something sa imo nga, kaning mga laki ha, murag na addict ni mo. Na grabe yo. Diba? Ano man lugar na siya, nga bisag minyo na ka, mugukol maging sa nimo lang ga. Grabe gisyon ka lang ga. Ano pa na di nga din ako matubag Basta na kay kahawig nga artista lang ga. Wow, kawig ka agad. Oo, sa kawig ni mo nga ang anggit-anggit ni mo nga for mga artista. Si Pukwang. Ay, pa-humble effect ni siya. Siguro may kay ka lang gano, may kay mo back tumbling, may kay ka mo dive, may kay mo scuba diving. Aminin nyo lang ga mo nang mga lakay magbalik-balik, ba no? Bitaw ay unsa kung buhat Di, mo yun sa mo, kung feeling ni mo nga morag yung na borang narisgo ni mong kinabuhi o feeling mo nga kuha ni, huwag kay laing padulong nga kung dili ka ng mga text niya nga mga panghulga or something, ipablatter yun gyapon na ni mo lang ga. Kaya mo ginaipablatter, ipakuan mabot sa panahon kung gusto ni mo nga iagi na sa legal nga pamaagi, kaya di mo gini mo makontrol na. Tama mong giingon. What if kung nakagisundan-sundan day ka lang ga? Or what if na one day mo analasing yung balay, maglasong-lasong. Gawas diya! O, maganaana sa imo ha. So at least na kayo mga ebidensya nga mga text o tawag or urban pa, imo siyang ipablatter kaning tawhana, ana. Mura ka na mangud ko sa una sa dalaga pay kung anay tabo lagi na nga siya balay. So saka parang napobya ka. O mo galing. So iagin lang din sa mga legal na pamaagi.
Kay kung di mo siya ihulga nimo sige ka. Kay kung dili sumbong ta ka ni Tatay Digong ay anaon nimo. O sige, unsa may problema? So, what's the problem? O tanawa. Dinusoko na. Di igno na siya ni Digong nga. Pag sinabi kong huminto ka dyan. Ay, manawag siya. Wa niya nadawat, nga naminyo ko sa lain, nga nag-in siya sa ako, hulati ko. Ana, o niya, wa daw ko hulat sa iya, ha. Higas kay lagi na. Ako mo text ka, mo reply sa daing ka. Dili, uy, ako mga ni-reject kung matawag siya. Correct. Or i-block na lang siya, i-block. I-block na ako yung number. Tapos kung nagalit siya yung mga problema, text na mga kanamborag panghulga, ayaw i-delete, muna mo imo ebidensya. Ang nakaproblema, kay i-block na ko yung number, then dito siya manawag sa akong mama. Ay, basic type na imong mama. Dili siya. Kani akong kauban karon murag wala kay nakagusto kong mama sa iyahaban. Kato akong ex mo, gitong type. So burag ang dating niya, nagpalaban siya sa imong mama lugar. Burag nga na. Siya ang nagpalaban, dili O ako. lagi, sige bali, ang lalaki lagi, kanang imong ex, nagpalaban si imong mama, kay kabalo siya nga burag boto imong mama sa iya, ha? Oo, kay mauman to siya nga. Udi sila lang ipagulab duha! 8 months, akong tiyan yata, daw yung magsigig ko na akong mama nga, bulagi na imong kauban, kay ana, Ay, mo di ay, kay si mother po di ay, boto po di ang imong ex di ay. Buto, kay butan daw kunuhay. Kadyon lang, kani ba imong current karon minyo na gid mo ani? O live-in lang mo? Pero, di man ingon siguro madaglit, kay nakasal ba, ya, may anyways. O lagi, so legally married gyapon mo kanang karon. Oo. Asa man imong mama karon nagpuyo sa inyo ha? Ulo, uy, naglain na manggod. Unsay number sa imong mama kay tawagan na kay kasab-an ako. Unsay number sa imong mama kay kasab-an ako na? Siya pa'y kinikanan, siya pa'y... Ay, na. Kamparosong ko na imong inahan karon mo pa imong... Ay, nako. Masakit pakinggan kasi. Diyan lang ka? Sa una nga, bago pa minangning sa kumbana, di po siya ma-explain yung batasan lugar. Kay lasing din silos dito. Sumurag na kuan sa akong ginikanan sa iya, ba murag na bugno, bitaw. Maudin ko nga, magsigon ako mga biyain na imong bana, mabuhi na namo ang imong anak, ana diya. Pero kabalo ka, at the end of the day, ikaw manggapoy magbuot sa imong kinabuhi, bisa pag-unsaw, balintong ana imong mama diha, bigwagi na siya mabuhat kung inyong desisyon sa imong banak asawa, kuan, nga kami magminahalay. So, sagdi wa tayo mabuhat ang imong mama, kung nga naging yung pamatasan di siya kanila, wa siya mabuhat, basta ang importante, kamo duha sa imong bana, ligon inyong relasyon. Mugani, at kal murag, di na mga ikikugad to sa akong mama lagi, kay murag medyo puto na lain sa iya, ba? O, mo galing. So, ayaan mo na lang. Kung pwede pa lang, samok siya na mag-change sa putang number ba? Basta, kani akong buhaton sa imo karon. Dili ko mo reply, dili ko mo text ng laki ha. If ever na siya text na i-text ako tapos medyo feeling na ako kay Moraog, oy, murag di ni maayo, murag nagkuan siya. Akong i-save, muna ko imong ebidensya, magpa-blatter dayong ko. Okay. Okay? Okay. Nag-aasa ka lang ga? Taga kanituan. May bastos. Si Uy, Bastos. Kanituan lang, Bastos agan. Kanituan lang, bastos agad. Lagi. Sige lang ga. Pero may ka mo perform siguro gid lang ga, no? No, ikaw, grabe, perform ka agad. 100% char. Oy, tanaw lang ikaw was lagi may galan tinuod ba? Kaya ano ka ni mga laki, gakabuang gini sa imo haba, nagyo kay sikreto nga gabuhaton nga di nila kaya buhaton. No, ikaw na gyud lang ga ang itinakda. Diba? Kasagara mo na inaitabon yung mga lalaki nga. Bisaging na nga nanay, kano magmubalik, magano di mangyud sila mo, magpabilin mangyud gihapon, makipaglaban mangyud. Meaning to say, there's something. Dahil nasi naay kuan. Kasi may kinisya mo backtumbling may galang. Hello, kastalan mga taga PTT Lubricants. O sa talan mga hardware nga na maligyag PTT Lubricants. Hello sa iyong tanan diha. Lagi naman mga sakyanan nyo dyan. Salamat di ay ha. Change oil na sa daan ba.
Hello, maing hapon. Hello. Hello, kinsa ni? Hinay man kayo. Hello? Ta? Pa? Pa? Unsa mo diha? Ano isa ka number? Hello, may hapon. Hello, may hapon. Hi, kinsa ni? Hi, Tita May. Kinsa ni? Si Tita Vay. Si Ate Vay, Tita Vay. May bastos. Di ganahan maluving. Tama na. Pag-ipatay sa imong radyo sa kajot, pag-ipatay sa radyo. Para sa telepono lang paminaw para mas klaro itong mga tingog. Langga? Ayan. Kinsa ni? Si Linlin. Ay, Linlin, pag-ipalo sa imong radyo. Kusog lagi kayo nag-loudspeaker ka? Nag-charge manggug ko. Lagi, ngano madungga man ako kung kagalingon, nag-loudspeaker imong gigamit? Ay, wala man. Okay na. Okay, anyway. Pila edad ni mo Langga? 40. Ha? 14 ako. 40 na. Wow, in fairness, imong tingog, burarag 21. Ang galing mo! Bata pa kay kag tingog Langga, in fairness. Turn down for what? Unsay, suminyo na ni? Oo, yun ako. Nalako yung anak. Pila ka bukang anak? Upar. Hoy! Ang galing mo! Buyag sab. Patrol, sad. Onsay, sa man narbaho o kuan? Nara sa balay. Nara sa balay. Mga anak. Okay. Pila na edad sa imong kuan pinaka-eldest? 19. Hala na kay ulitaw di ay. Ang dalaga ulitaw. Babae. Ala, oy, nanay dalaga, 19 years old. So, unsay problema nimo sa 40 anyos? Kaya lalaki na naila. Kajut lang, minyo ka dili. Minsan na po. Asa man imong bana? So na kay bana karon. Busy siya, busy. Oo. Long distance mo dili, narat po siya dire. Pero upol siya. Nasa sa upol? Oo. Okay. So na kay na ilang lalaki? Okay, nagtrabaho man siya dati sa lugar, high school. Okay. Tapos diri sila magwaog tubig sa balay. Ay, ngano di man sa inyong balay? Namoy ikuan di pa? Namoy pa agas ni Mayor? Di kaya mangayaw ito sila para pangluto lang. So saan sila nagtrabaho? Para construction, ana lugar? Oo. Okay, tapos? Hindi yun. Ang primero adto, akong anak yung dila-ila. Katong eldest? Oo. Ay, syempre 19 years old. Manamis na meals. Tapos? Kaya, dili man siya ganahan. Ang akong anak kay igara na lagi siya. Mga pila edad di aning lakihan di ay? 40 plus siya. Ay! 40 plus. Sobrang mga batch-bat. Magulang pala ni mo di ay. Oo. So wasa ganahi kay mura niyag uyuan ana lugar. Oo. Tapos Then, nagkadugay, nagka-close na siya sa pangay-tubig. agoy Ginoo ko sa permiro ang kuan ang daughter. Burag wa man mo kagat ang daughter, ang inahan mo gikamang ana lugar. Oo. Ay, nanag siguro dito. I love this. Tapos so nagka-close mo. Oo, nag-close niya. Naisip akong number. Oo. Itagaan ko na ako kay friend na lagi. So nikiat sa day ka lugar, lights. Agawi ka sa dito, wala sa ko. Kay kabulo ka kamo mga babae. Kung ang lalaki kay mga yung number, kabulo lagin mo sa tumong og tinguha, ana. Ang kuwan ako na ako at tita na mag-friend lang ni Ana. Kaya wala mo mag-friend mga friend. Pero gwapo. Ay, Okay ay, lang. ako, Medyo attractive ba? Let's be honest, kita naman, may kapaminaw sa MOR. Para nimo, medyo attractive siya tanaw para nimo. tita. Medyo attractive siya para sa imo ha. Medyo attractive yung pagka-40 na lugar.
Ay, dili man. Pero kuan lang sa bito ka na concern pa siya sa kumbana. Oh. Basta kasama kita. So, ang naitabuan nito, ang bro, nakita na ako ni. So, imong bana, dili kay nga naka-sweet, dili kay naka-concern. Tapos, kaning lakiha, burag mas sweet pa sa nimo, burag medyo gigitik lugar. Murag inana. Hello, I'm falling. Gila ka. Onya, so karon nagka-close na. So, unsa na yun, nag-text mo nga patago ka, kay namakay bana, tama ba? Mag-text ni, tawa, tapos kung mag-away na sa kumbana, matugkuan ko siya, matumbong. Wala. Huwag kang mag-alala, di ako iiyak. So, ang resulta, karon sa nato ni, kaning imong bana karon medyo wala ba'y klaro inyong relasyon? Okay naman yapon sa tiksunan. Uban ng yapon pero lahat naman gusto kay barkada na kaya nga tubangon. Gipangitana na ni mo bikili mong bana, kagwanga ka. Gipangitana na ni mo bikili mong kagwanga ka. Malimot mo siya. Ibabalik ang dati mong ganda. Da. So, karon sige, so naitabo, nanguyab na sa imo, anong lugar? May nana. Ansan sa? Ay, sinagilanggit ka. So, nanguyab na din siya sa imo, anong lugar? Ay, wala. Pero nagyapon niya. So, saan lugar yung mga text ano mga, kumusta na ka, nagkaon na ba ka, anong lugar? Kung mga inana, magkaon na baka. Daw, kadyo lang, kanisa kay 40 tahon man ni siya. So, unsa man ni siya, minyo po ni siya. Bulag siya ang asawa. Mo iyang cheka para kuan lugar. Pero sure ka? O, kagalong ko kaya nag-istorya man nito yung asawa. Wala, ikalahirag yung kag-istorya mag ilang asawa. May kahati pala ako sa puso mo. Lahirag yung kalangga. Nga naman imong gi-confirm lugar ni Stre kasi ang asawa para ma-confirm nga bulag yun sila. So, tinuod yung lugar nga bulag sila. Oo, kaya ninyo naman galing yung asawa laing. Oh, okay. So, karon, so sa'y problema? Ang problema na ako dito kay ang gusto niya mag-uban daw ni. Basta kasama kita, lahat Kinsa nag-ingo nga dili pa maunlab ang mga 40 tahon. walang sagot sa tanong. Ganang kay kadiha. Ay, aminin natin, gikilig ka na. Wala, uwi. Ay, ayaw sig atik-atik da kay kung dili ka kilig, kung ano mo reply mangyug kabi. Suminto sa nanay gamay no. Sa tita? So nanay gigamay, medyo kaka-inlove na sag ka no. Medyo. Oh? How did you know I needed someone like you in my life? Ay, langga, wala ta kag-judge ha, kay mga tao lang beta dinhi may gala. Wala ginakamala imong bana langga nga medyo na nakay-texting o medyo na-excite ka nagmasyado. Ta kung mga isag tubig langga, pag sulod nila nakapantira ka langga. Ha? Gatuyo-tuyo ni mo nakatap. Uy, dayon sa. Ay, napuwasan ko an. Ay! Wala sa tita, oy. Langga, ato raman ni langga ha. O may naminaw ha. Ihungong lang ha. Nanay-tabo ninyo langga. Ay, wala tita, oy. Di yan tinood yun. Nanay-tabo wala. Promise. Promise? Wala. Cross your heart? I love you na lang sa tago. So kung ningon siya nga mag-uban na mo, sabihin to siya nag-uyab na mo. Gusto lang, wala may ka puan nga nanguyab. So kibali, burak MU, lugar mo, MU. Gusto gina, maadto ko silang balay, pas hindi ko na kumaadto. Iya ko nung tug-anan akong bana, manay sa diri. Wala? Iya ko na ingon nga uyab daw ni. Hoy! How did you know I needed someone? Ikaw nagyod lang ga ang itinakda. Ikaw pala'y salawa.
So, imo pangutana karon sa ako, kang Tita B, unsa man. Ang ako lang kuan sa iya, tita, nga, dili na ko niya sa mukon. Ay, ang sa dili na kanya sa... So, unsay pangutana nimo sa ako kung unsay pangutana nimo? Dili na siya magsamok-samok, tapos dili niya tawagan ako ugang. Ala na punta. Nawala sa... Hello! Dila ako sa tawagan siya, B. Teka lang, patiwason lang ako ni. Copy this free ringback. O na ring back. O na busy. Tawagan ta ka, balik lang ga, adjud lang ga. Para mahumanta ni mong istorya. Maputol na po niya akong load karon ni kalakiha ba? Copy this free ringback. Just press. Hello, tita. O langga. Sige, balik. Ang imong pangutana sa ako, unsa, dili makapwede mo yung nga, di na siya magsinamok, bura magnanawagan. Nanawag ka kayo unsa imong gusto nga advice pa nako. Unsaon na? Dili na siya gatawagan, mangguni ako ugangan, tita. Tapos yung gingan nga, iya daw ang anak akong kamanguran. Iyang Tapos gaway ko sa akong ugangan, diwa ko. Of course. So imo pangutana unsa, so man kailangan ko pangutana para akong tubagon. Sa may pangutana nimo sa kuha. Sabi akong buhat yung tita, dili na siya manawag sa ugangan, hindi ko na dahuton. Okay, langga. Okay, so unsa imong buha? Langga, number one. Sala man gyud nimo langga. Kay number one, bura mo nimo yung siyang napaasa. Kay ang mga lalaki manggod langga ingani. For example, para nang gitekstan ka, tay ikaw po karon ga reply pug ka, nagsumbong-sumbong pug ka sa problema sa iyong pamilya. So ang mga lalaki lang mo assume gid na siya nga agoy na gini chance. Og ikaw mismo ni amin ba ka lang nga medyo nagi something na pug ka, di ba? Oo. So that's why ang lalaki karon feeling niya nga oy, burag na ni chance. Ipaglaban ako ni nakoy love ani ana. Karon lang kay na problema na kakaron kay siyempre medyo bulabog na. Kay kapanawag naman sa simong ugangan, di ba? Yon. So ang imong kaniya kong buhaton. First and foremost, dawaton ng kamatuoran nga minyo nako. Number 2, kay listen mo kunin mo yung tanga, dili na ko gusto nga mag-contact siya pero deep inside gusto giday nato. So kung mayong kakaron sa kuha nga di nagyug kaganahan, magstorya mog tarong, mayong kaga nga panglas na istorya nga, I'm so sorry, pasaylo ako, pero sayop ni siya nga butang, o dili ko gusto nga madaot akong pamilya. Love na akong pamilya, undangon na to ni kung unsa manggaling ato akong amigo ragyon. Tapos di na rin ka mo reply sa iyang mga text, ana ba? Kay if ever, nagstorya na magtarong, imo nang gi-closure nga, dili gyud ka, dili na ka, and still maging ana gyapon siya, so pala ganina sa akong first caller ganina, pwede na rin mo na siya isumbong or pwede mo na ipablatter. Okay. Ako naman nagibuhat tita, pero dili siya matuo. Of course, kay siyempre ang lalaki ba ya, kay habang tong kuan mo dilitsog yun o kuan. Ang problema na nimo karon, gakita nimo siya everyday. Dili na. Oh, wag ka number 1, so wag ka na mag-reply. Wala naman po kay gatins mo kong number, pero dito siya sa ugangan. O di, alam mo, ang pinakaano ni, kung ako'y buhaton, amino na ako kung sala. Kung gusto gibito ka nga wanihanaw, inuni mo pasayloa, mo explain ka sa imong kuan o guban pa kay medyo para sa ako po ang ugangan, medyo nagid siya basihan ano nasuko siya. Kay kani mga laki dili man ingani kung dili sa inyong mga text o uban pa kay kung wala talaga nag-reply atong permiro, wala talaga nakipag-close aning laki nga sa ngalan nga kuan ka, minyo ka, tana wala na moabot sa ingani. Ang naitabo karon murag pamulabog na siya karon nga laki, tama? Oo, mamulabog. So, number 1, mag-sorry ka, dawatong kamaturan nga pasaylo ako, abi man gud nagkuan na ibutan nito, mo yung kakaron sila nga nag-miscommunication lang, abi man gud siguro niya nga kuan ingani, so mo nang sisag text na ako, pero actually wala gimi relasyon, wala nahitabo. Mo ba, tinuod man gyud kaway nahitabo. Oo, tinuod na siya. Tinuod, promise. Promise. Cross your heart. Cross Hope my to heart. die. O kamo mga naminaw karon, kamo mga babae, kapano na mo sa sugod pa lang, pag ang lalaki galing mo aksyon galing PM o text, aksyon galing og kuan, kabalo na mo sa tumong og tinguan ng mga laki ha. Nagunahuna na sa ikaduhang hulo.
Ang ulo sa ubos na gigamit, ana. So kung di mo gusto nga mo sulod sa ingani nga babulabog, putla na dahil diritso. Ano ninyo patagal-tagal pa? Ang problema man gud lang ga, ni sugot nagyapong ka, nagpadayo mo, nagtawag-tawag na mo, mo siya karon napaasa na. So feeling niya karon murag nagini, nakagusto gini sa kuha. Karon lang bulabog na. Kay karon mo yung kagdili, ayo pagdili. Kay oy, ningon ra ba ka? Ato ra bang text sa una, ingani ra ba? Ala. So ang imo is, dawato ng kamatuoran na sayop ka, sultian ni mo imong kung ano inganing nahitabo, ingani. Actually, na miscommunication lang gina, siya rin gina, musig pa ang sa kuha, pero ako wala guilty, abin ako, inamigo ra to ako, siya rin nagbutang og meaning atong ana. Wag ito, abin ako nga, wag ko tuyo nga, iya yung gitagantog meaning tong akong paghatag og tubig nga nakapantir ako. Wala mo sa kusangan. Oo. Ilan ko niya burikat, malandi, dagan kasi gisulti. Siyempre, mo ginay normal para sa ako kung ako po ang kuan, kung ako po ang bisa pag isuon ko dili akong ugangan tanay bawaan ako ning ana masukog gyud ko sa imo langga. Ikaw lugar be, balihon nato. Inganang naitabo sa imong kuan. Unsa ba kasi balikta na kay anak, gingana ang imong anak, siyempre masukog gyud ka. Anong aksyon makagkiat lang ga bisag. Kaya I'm sure ako galing street anay lang sa karon, digay ko mo to nga walay nahitabo. Labi na paghatag sa tubig. Wala sa yun. tinaon. Oh. Sinara mo ko sa balay. Mao galing ang giingon. Ay galing kay way nahitabo kung tinuod manggaling. At least mangingyo mo amin yung ka, para sa kuha, medyo normal nga masuko ang ugangan. Para sa kuha, murag kuan. So ako, para sa kuha, mga ko pasaylo. Kaya wala man kay bisag pa kung saan itong tanawan ni Alangga, bisag ako igsuon na kung mayunggi ko, I am so sorry. Para nako burag foul to, red flag na to. Okay na to nakipag-friend pa, pero kadugaya, ay nako. So para sa ako, normal. Nga medyo nagsuko ang imong ugangan. Mangayog pa sa ilo Langga, walay, kaning kalibutan na, okay ra kung masayop ta, mag-sorry ta. O di na nato utron, mag-learn ta sa atong mga mistakes. Pero lae mo sa dito kay sila sukos sa ako na sukos kumbana ay kabalo sila nga Langga, di mo na pwede Langga nga balos-balos ni Langga. Kung ato ka sa una, di mo makatapog ang ebidensya nila. Pwede man tamo ingon nga, okay na lugar sa imo nga, nitira ako diri kay nagpatira po, ano lugar imong gusto? Nitira manggali akong bana mo, tira sa guglain diri, ano lugar itong pwede buhaton? Hindi, ako lang sabay sila sa kuha nga Lagi. But what I'm trying to say Langga, normal ang ilang reaction. Dili mo sila maingon nga, dili sila dapat maglagot sa ako. Normal ang ilang kalagot Langga. Di ka pwede ka rumiing ka nga, adi, tungod manggod to, kay sa una galing, ng chicks ilang anak. Dili mo ka pwede mo yung anak, ginoo ko Langga. Di mo na pwede nga moingon ka. Moingon ka nga, okay na mo ka mo patay diri, kaya mo king silingan, kaya ni patay mapud galing. Di mo pwede anay mong tubag Langga. So if you're telling me right now, nganong suko kay sabi nalain ka kay kuan ka gipamalikasan ka, for me it's normal for them na suko sila because the way I look at it medyo foul gyud ang imong gibuhat. Kung na kay giingon nga nagibot ilang bana, di maghanap ka ng ebidensya tapos ipakita ibalik sa ila. O tanaw inyong anak po ana. Pero dili ka moingon nga gibuhat na ko ni tungod kay imong ang akong bana mo po niyang gibuhat nag-cheat pod siya. O dili pwede na Langga. Dili pwede ang tubag sa sayop, usa na po kalaing sayop. Okay? So kung nangutana ka sa kuha, it's normal para sa kuha, you ask sorry, magmangay ka pasaylo, then tell them about the story. Sakit man, pero kailangan dawato, nasayop man ta. Akong sala, akong dakong sala. Busa mga muel sa tamaya, kanunay ulay, sa tanang mga sana. Turn down for what? Okay? O tama na, kaya kung narabay nanawag, maputol na po ni. Alright? Babo! Salamat ita. Sorry. But anyway, thank you for trusting. Kwarintan, tao lang po. Siyempre siya, nangay tubig siguro, nagbasa-basa ang abs, diba? Ay, teka muna mga kapamilya, labi na sa atong mga travelers diya from Bukidnon. Diya from Bukidnon. Diya from Bukidnon. Diya from Bukidnon. Diya from Bukidnon.